Usa ka lalaki ang girescue human mikatkat sa poste sa kuryente sa Davao City. Paymangno mga kapuso, sensitibo ang mosunod nga balita ug dili ang ngayang sundugon. Ani ang report. Kuya Kinito. Kuya Kinito. Oh, likod lang kuya, likod lang. Sige, relax lang kuya. Gilayong giandam sa rescuers ang ilang pangsalo. Dihang miresponde sa lalaki nga mikatkat sa usa ka poste sa kuryente sa Buhangin, Davao City, Huwebes sa buntag. Uli na lang mo sa inyong balay, sir ma'am. Maura man po na to ang goal na mababa siya. Ilang gipahawan ang lugar aron masiguro nga luwas nga ma-rescue ang maong lalaki. Taod-taod, ilang giduol ang lalaki aron hinabion ug ma-rescue. Apan miambak gyapon kini ug nahulog sa kalsada. Gilayon siyang gidala sa ospital aron mapatambalan. Sumala sa barangay, alas 3 sa kadlawon dihang nabulabog ang mga residente sa lugar kay miambak-ambak matud pa ang maong lalaki sa atop sa kabalayan. Una pa misaka sa poste. Nakita kini sa mga residente hinungdan nga nanawag og rescue. Gilayon sab gipalong ang kuryente sa lugar atol sa insidente. Matod pa sa dito nga lugar, nangayo siyang bugas and then ang uban napoy nagsuingon nga ni aksyon kuan sa balay ni sulod and then siyempre giguko nila kay naala og kawatan. Giguko daw siya og tao og mga pulis unya kanang nangayo siyang tabang. Sumala pa, dili residente sa lugar ang maong lalaki nga pamilyado matud pa ug nang-apply daw og trabaho apan wala na dawat. Apan do na matud pa kini problema. Ani hangyo sa iya nga unsa may problema adto ta sa barangay, pero wala gyud tay mabasol ani kay gibuhat gyud nato ang tanan. Pero unfortunately wa puta kay balo kung unsa iyang ang state of mind niya. Padayong ginatambalan karon ang lalaki nga unconscious pa sa Southern Philippines Medical Center. Ginatultol pasab ang pamilya niini. Sumala sa usa ka psychologist, kinahanglan og igong suporta ang mga taong anaa sa dili maayong panghuna-huna. No, naka-impression na it's a psychotic episode. When they say psychotic episode, naa na siya detachment from reality. Okay? So, iyang the way siya maghuna-huna, dili na grounded sa kung unsay rasyonal or unsay reasonable. If ang tao na ay kaagi, it's really good that you find someone who you can share your emotions to and who respect your emotions. Kauban si Jojo Solarte ug Melchor Awing, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.